Usa sa nag-una nga panghuna-huna or mindset sa mga tao dinhi sa kalibutan, kini gyung pagpadaghan sa atong kwarta or sa atong pagkaon. Kami sa una didto sa bukid, basta makasanggi na ganis mais nya, mapuno-puno na gyud ang balay nga maglisod na mig pangitag lugar nga makahigda. Lipay kaayo mi, daghan tag mais, daghan tag makaon. Nya naa gani makahalin-halin og mangga, palit didto sa papag usa ka bakid nga bugas mais, isandig dayon sa may haligi dapit sa may kusina. Ah, lipay kay mi magtan-aw og usa ka sako kasandig. Pero ang kadto na ganing among baro nga kanang kuan, kanang sa murag taro ba, magsige na ganig kagulkol inig kao sa kana na ang bagol, pagkaguula na gyud paminawon niya. Magtan-aw ka, wa na sakong nagbarog sa kilid, wala na say mga mais nga gitapok. Wan sugod nagkaguol kani, kaon na sa daanig kamuting kahoy, mga plag na sa daanig mga ubing saag didto kakahuyan. Importante kayo na nato nga mudaghan atong pagkaon. Lingiya imong tupad ina, daghan mong pagkaon sa inyo. Nadaghan. Ay, mao na tigom gyud. Mao na ang ato gyud hunahuna aron mudaghan ang pagkaon, tigom, tigom, pagtinihik gyud, pagdinaw gyud, tigom, sige gyung tigom. Ang term ana sa in English, save, save, store, store. Oh, ana. Sige gyung tigom haron mo daghan. Mo na kung ang gusto ka mo daghan imong kwarta, ayaw panghatag, ayaw palit og slot, ipautang nya, interese para motubo gyud, motubo. Mo nay atong pamaagi. Pero nias atong ebanghelyo, gipakita sa Ginoo unsaon pagpadaghan ang jutay nga pagkaon ug mao sad ni ang pamaagi unsaon pagpadaghan ang jutay nga grasya. Unsaon man? Ipaambit sa uban nga nagkinahanglan. So kung ikaw jutay na lang kag pagkaon, i-share na sa imong mga silingan nga way gikaon. Ana. Sakto ba ning kang Hesus o sayop? Nya mosunod mo ani dili? Mopalit na mog slat o dili? Ing kapadir para pliti in taon ning akong kwarta, 100 raman, 100 pesos raman ang atong CTUMM para itukod og mga balay sa galisod in taog puyo og balay nga dili moto ana. Nya ingka unya pader mahurot ning akong igpipliti, ayaw nagpliti, paglakaw na lang ana, no? Na reklamo dayon. Mao na si Hesus, 12, 13 sila kabuok sa ilang grupo. 12 ka apostoles, nya si Hesus 13. Nakita ni Hesus nga wa nay mga pagkaon ang mga tawo nga 5,000 kapin. Kay tulo na kaadlaw silang nagsigig yampunga dito ni Hesus. Kay si Hesus siging ayos mga masakiton ana, magunsa magiayo ang imong sakit nya wa na kay gikaon. Ana, unsa may nahitabo? Ang hunahuna ni Hesus didto sa mga tawo nga 5,000 kapin. Nya ningon dayon ang iyang mga tinun-an, Lord, asa man ta mangitag pagkaon nga ipakaon ana mga tawhana? Ingon day si Hesus, pila may inyo dihang pagkaon? Insa di ay pila to? 7 ka pan og jutayng isda. So katong 7 ka pan og ila tong bahin-bahino nilang 13 ka buok, mabusog-busog gid sila ato. Meaning para gito nila. Pero unsa may giingon ni Hesus? Sige, palingkura ang mga tao. Nya gikuha to niyang pito ka pan, iyang gipikas. Pasalamat siya sa iyang Amahan, iyang gipikas, gihatag sa mga tinunan. Paghatag niya sa mga tinunan, gikaon sa mga tinunan? Wa, nilahos og hatag ngadto sa mga tao. Wa nila siguroa ang ilang kaugalingon, ang gisiguro nila ang daghan kay mga tao nga gigutom. Unsa may nahitabo? Nakakaon ang tanan, apil sila. Nakakaon. Unya, ang pinakanindot kay nasubrahan pagyud og 7 ka bukag. Pasabot ang 7 ka pan, pagkabusog nas tanan, nahimo pagyong 7 ka bukag. Bisan pagkato mga tinun-an og si Hesus, usa ka semana di sila maglutog pan, di na sila kahurot atong 7 ka bukag nga pan oy. Di ba? Nakasabot mos meaning ani? Pastilan ako, ga-imagine ko ba kung ang tanang mga Katoliko dinhi sa Pilipinas, kanang galingkod sa gobyerno, galingkod sa simbahan og mga members, kung doon na tay attitude nga ingon ani nga maghuna-huna ta kanunay para sa kadaghanan, dili para sa atong kaugalingon, ma-imagine ninyo ang atong nasod unsa man, gubot o malinaon, magkahugno o mulambo. Bright kay mo. Pero kumusta man ang inyong gibuhat karon, ang atong gibuhat, unsa man, ang pagpaambitay o ang pagsiguro ay sa kaugalingon? Siguro ay sa kaugalingon. Bitaw. Mao na nga luoy kay ta. Luoy kayo. Ang kinabag-an nga katawhan mo'y atong tan-awon ug maoy atong tubagon ang ilang panginahanglan. Mo nang ako pasalamat ko na malit mo din higslat. Oh, ako mong tagag-update ha. Nahihinay lang. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, napamatay dako-dako yung bayronon diha. O, niabot nag 45,203 ang atong slots nga nahalin. Naapay 14,797 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Di ba? Kamong tanan nga naay 500 pesos, ayaw siguro ang inyong kaugalingon. Ihatag usa na dinhi kay para na sa tibuok simbahan, kinabag-an. Mas dako man ang simbahan kaysa inyong pamilya, di ba? No? Pila man mo kabuk sa inyong pamilya, abot mo na po kabuk. Pila man kabuk tao dinhi sa simbahan nga mogamit aning atong gi project, thousands. O niya, nasa ta ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, niabot na sa 335 ka 16 slot challenge atong nadawat. Niya ang atong si TUMM para atong ipangtukod og balay sa mga tawo nga wa gyud balay nga ato nang gi-identify, ato nang na-survey, mga 61 ka balay ang atong target. Ang atong halin sa CTUMM, 63,643 na ka-slots, 6,355 na lang gyud ka-slots ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Oh, di ba? Dali na kini mahurot bisag unyang hapon hurot na ni siya kung kitang tanan kamong naminaw dias online o kinirong ni adinhi. Mopadala mog tag 100 sa akong GCash. Mopadala mog tag 100 sa GCash ni Brother Bernardo Jacobi, adto ba mo ni Remedios Ocaba, adto ba mong Hinara Laborte, makita man na dinhi sa atong screen inig Cantas Offertory. Kana padadi ilag tag 100 ninyo. Ugma inig-report nako, sobra na ang atong halin. Salamat kay ninyo. Unya doon na sa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Niabot na sa 309 ka 61 slot challenge atong nadawat. Pakpakan nato ang nanghatag niini. Salamat kayo. Labi na gyud mong nanghatag og slot or namalit og slot dinhi nga naglisod sa pangwarta. Nya nipalit pa gyud mong slot. Congratulations. Katilaw gyud mo og multiplication of your graces. Malipay gyud Ginoo ana. Iya gyud nang padaghanon. Muna salamat kayo. Nya nagsolicit sa ta dinhi og para lugaw sa Misa de Gallo. 63 katag 3,500. Lugaw na kada kaldero 3,500 sa 9 days sa Misa de Gallo nato diri, duha ka misa, tag 7 man ka, estimate lang nato, 7 ka kaldero atong panghatag lugaw. Nakahali na sad ta, anay donor nga usa, so 62 na lang, 62 na lang ka slots nga tag 3,500, lugaw pa more usa pa kabuok, pero layo pa man sa to. Next week pa man sad magmisa de Gallo na ta. Oh, next week ba? Dili pa diay, 2 weeks from now. Sige, ato pa ning paliton pagkaninduta ani ang gibuhat. Mao na kining atong gibuhat dinhi, nidaghan ang atong bahandi sa atong parokya. We are receiving millions of donations and kolekta tungod kay kining maong mga millions nga atong nadawat, wa ni gisod sa bulsa namong mga leaders dinhi sa simbahan. Unsa man, gihatag ni sa kadaghanan, although na sa gisod sa among bulsa, pero kana ra sang igo namong panginahanglan. Pagkanindot unta kung ang ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno mao ni buhaton, di ba? Nga ang ilang hunahunaon unsay gikinahanglan sa kadaghanan, dili ang gikinahanglan sa ila lang kaugalingon. Ana ba? Suwaya nako nighatag og pamalandong kini karong gibuhat sa atong mga officials, labi na ning impeachment na karon nga ilang gi-file, impeachment sa atong vice president. Akong pangutana ba, i-check na to ang public, ang general public, mao ba ni ang nag-una nga pangandoy sa mga tao nga ma-impeach ang atong vice president? Mao ba ni ang nag-una karon nga panginahanglan sa kinabag-ang katawhan, labi na sa kanang wa roy mga trabaho, kanang mga way balay, kanang naigo adtong mga bagyo, kanang ilang mga uma nangadaot ug ang ilang mga balay nangaanod sa landslide? Mao ba ni roy ilang pangandoy? Kani mga nangataktak sa trabaho kay nasira na ang mga kompanya, kay wa na tay mga foreign investors, kaning millions nga jobless sa atong nasod, mao ba ni ang ilang pangandoy ang pag-impeach sa atong vice president tungod kay siya mao hinungdan nganong wa na tay kwarta, nganong sige ning kabungkag ang atong mga infrastructures, kalabi na ang flood control nga siging lunop ug naay bagyo, nga ni aning drugas, perting baha sa drugas? Hinungdan ani kana bang atong vice president ka kinahanglan gid nato i-impeach? Nya mo gasto na sad ta ani og billions sa process sa impeachment. Mao ba ni ron ang panginahanglan ang kauhaw ug kagutom sa atong mga tao dinhi, ang kinabag-an nga Filipinos? Ato kang pukaw ning ato mga leaders, sama ni Kristo ug sa mga apostoles, nabalaka sad sila kay wa na sila gikaon, pero gisiguro ni Kristo ang pagtan-aw unsay gikinahanglan sa kinabag-an kaysa sila lay mo pahimo sa ilang pagkaon nga pito ka pan. Yes, pobre ang Pilipinas, pero naa pa gitay natigom nga kwarta nga billions diha sa panudlanan sa gobyerno tungod sa atong mga buhis o kanang atong gipang-utang, nga ang atong gigarantiya sa atong giutang nga mga kwarta nga trillions, ang atong gigarantiya ang buhis sa mga tao nga kinabag-an sa Pilipinas. Nya gamiton aning maong buhat, nitubag baka ni sa maong panginahanglan sa kinabag-ang katawhan karon? Iampo nato, mga igsuon, kay ako naguol ko ani isip pare. Kita dinhi sige tang Hatag ana mga ginagmay mga bugas tag 5 kilos dinhi kanang para pa ospital, para pa palit anang lungon. Daghan kay naglisod. Gani tungod sa kadaghan na gyud nga magsigig anhi sa ato, pasayloa ko ninyo mga Jesus, tawgon man nako silang mga Jesus. Nigabot dire, ako din nya nasa Jesus ay makaguol man is Jesus usahay yan. Kay ningon man Jesus, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Porti naman sa yung daghana nila nya mangimbitar pa gyud, mangimbitar. Mo nang ako na lang gibutang, ato na lang gibutang ag rule diri. Labing sayo nga mobalik sila 2 months. Mas nindot gyud once every 3 months. Kay kung bisag kada lang buwan manganhi sila, hurot ang atong kolekta. Mag-average na tag 1.5 million ang atong ma-spend aning maong mga charitable activities. Makita gid nato ba nga dinhi la sa atong parokya, makuha na nako, mag-gauge na nako. Nya ang nanganhis ato dili na nato parokyano, lagyo na kaistanan na Talisay, Minglanilla, Consolacion, Mandaue, Lapu-Lapu, Compostela, abot pang Danao, abot pang taga Sogod, abot pang taga Negros, manganhi dinhi. Abot pang taga Manila, hasta tuntua pa sa Nueva Ecija, manganhi dinhi. Pinaagi anang online, magpadain taon sila letter. Sa ato pa naglisod na giron ang Pilipinas. Nga kung asa sila kadungog nga naay pari nga nanghatag, magpunsisok sila dito, mura sila mga langaw, maglumba og pangaon. Sa ato pa ang gikinahanglan ros Pilipinas ang pagkaon og hinabang og pagtukod og mga struktura nga motubag niining panginahanglan sa kalisod, dili ang paggasto sa kwartas gobyerno para lang anang siging hearing, siging impeachment. Millions, billions of pesos ang nagasto, di asay millions of Pilipinos nga way hapit gikaon, way ikapa-ospital, wa gani ipakapalubong sa ilang mga namatay. Are we doing what is Christian? Are we doing justice to the needy people, needy Filipino people? Ato ka ng tarungon. Muna nakaniingon ta nga matod pas atong unang pagbasa, magpuyo ko sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Giripit po na sa atong tubag sa Salmo. Nganong ganahan man ta mo puyo sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa atong kinabuhi? Kay ang Ginoo kanunay mutubag sa atong panginahanglan, dili sa iyang panginahanglan. O kita sang tanan nga nagtuo Ginoo, tinuod yung nagtuos Ginoo, kita mga Katoliko, mga Kristiyanos, kinahanglan kamao sa tang mutubag sa panginahanglan sa kadaghanan, dili sa atong panginahanglan. Ako uwaw naman kay ko dinhi nga magsigog baligya aning slot. Pero di gini akong panginahanglan, sa panginahanglan ginis kadaghanan. Yes, I receive already millions of pesos. More than 400 million pesos na ang akong nadawat isip pari for my 20 years in the priesthood. Pero kanang tanan gihatag gina nako ngadtos mga nanginahanglan. Pila ra goy kaon nako. Tanawa ra ni akong naong nag-anam nagkadaot. Kay gamay na lang kog kaon. Oh, pero wa na ko'y sugar na taas. Ako ning gituyo tungod kay mas importante nga i-share ngadto sa uban. Kay ako nisod man ko sa pagkapari to become leader sa atong community. Mo na mohangyo sa kos ako mga fellow leaders na as gobyerno og ni as simbahan, atong unahon pagtan-aw ang panginahanglan sa uban. Mo na kanindot unta kung ato na nang buhaton kitang tanan. Kay ngano man anha ta diha molambo, dili nato siguroon ang atong personal interest. Do na man gitay mga personal interest, di kayo na nato i-highlight na man gitay mga personal needs, politician, pari, madre, mga lay people, na gitay mga personal needs, dili na nato mo unahon. Niglingi nimo sa imong kilid, way atop ang ilang balay, busloton kay bongbong, niya ang inyo nindot og atop. Nindot og bongbong, pintal ra gyud kuwang, ayaw na lang nagpintali. Ang budget nimo sa pintal, ipaatop na lang na og ipabongbong sa ilang balay. Di ba? Igtan-aw nimo sa imong silingan, kausa ra mo kaon sa usa ka adlaw, wa gani sud-an, kana ra gyung kanon mo ilang kanon. Nya ikaw, katulo ka makakaon, naa pa kay snacks, pero ordinaryo lang imong pagkaon, kuhain na lang tingali nag usa ka kananan, oy, kaduha na lang ka mokaon, i-share ka na sa imong silingan ang pagkaon nimo ug ang imong sudan. Mao nay gibuhat ni Hesus ug mao nay sekreto nga mulambo ang atong kinabuhi. Gitawag na sa atong katilingban og patriotism. Ang ato bang concern about the whole nation, the whole population. Ang kaning niang pagsigig paniguros kaugalingon, gitawag na og unsa man, patronage, patronage. Kana bang ang patron ra, ang mga dagko ra mo'y atong atimanon og tahuron og alagaran, dili ang kinabag-an. Iampo na nato ha. Mataas taas gini akong homily. Na-carried ko sa akong feeling.